Pipila ka mga nalakip sa A4 ko non-essential medical essential workers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sama sa mga kawani sa MEPSA na bakunahan na. Si Luan Mirondina sa report. Personal nga may bisita ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, si PEZA Director Charito Plaza, aron tukion ang kasamtangang sitwasyon sa mga locator sa Mactan Export Processing Zone. Nabalaka ang PEZA Director nga kung magpadayon ang pandemya, posibleng manira ug mamalhin sa laing mga dapit ang mga locators, ilabi na kung walay suporta gikan sa lokal nga kagamhanan. Usa sa gipangayong suporta sa PEZA Director ang libreng vaccination alang sa mga kawani sa MEPS. Moabot sa 120,000 ka mga individual ang nahatagan og trabaho tungod sa nagkadayang mga locators dinhi sa MEPS. Busa na anugnan kaayo ang kadagkuan sa PEZA nga posibleng mobalhin ngadto sa laing nasod ang mga investors kung dili sila mahatagan og suporta. Ang tendency sa atong mga investors karon is to integrate the resources. So they have decided to stop the operations, close their branches in countries nga dili supportive ang government. No, we don't want that to happen to us. Gibutyag sa mayor nga may pipila na ka mga kawani sa MEPS ang nakadawat na sa first dose sa AstraZeneca vaccines ubos sa Project Balik Buhay. Usa sa mga locator sa MEPS kansang mga produkto mga clothing apparel may 400 na sa ilang kinatibuk ang 3,500 ka mga kawani ang nakadawat na sa ilang first dose. Ang naasoy mga bakuna libre nga gitanyag sa lokal nga hagamhanan alang sa 70% sa mga kawani sa MEPS. True BBB na siya may, but mo na arrangement sa BBB na to nga kaning BBB Balik Buhay charge na siya sa city nga account. Kung unsay share na mo, makasharean ang PBB. So lahi na nga to ang gihimo karon nga naa sa mga barangay nga vaccination, lahi po ning para gid purely sa mga MEPS workers. Ubos sa lagda sa IATF, ang mga nalakip sa A1, A2 ug A3 category pa lang ang priority karon nga mabakunahan. Apan tungod sa ubos nga turnout sa mga nagpabakuna, gisugda na sa lokal nga hagamhanan ang pag-apod-apod og mga COVID-19 profiling forms aron maandam na ang mga nalakip sa A4 category sa vaccination program. Buwang og education ang atong mga tao. So mo na nga atong gibuhat karon ang atong mga BMOs, ang atong DRMO, ato nang gipaadto sa mga sityos and puroks para magpulong-pulong. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.